Mga opisyal sa Misamis Oriental Province nanumpa na. Nanganti sila nga ang mga proyekto o programa alang sa kalambuan ilay patuman atol silang termino. Nakatutok si Jandy Esteban. Uban ang pamilya, formal na nga nanumpa si re-elected Misamis Oriental Governor Yevgeny Bambi Imano sa Taguluan Dome, Huwebes sa buntag. Kapitan sa Barangay Eureka nga si Porferio Dunque Jr. sa Hingoong City ang nag-administra sa iyang pagpanumpa kung asa siya nakatigom ug labing daghang boto. Kinina ang iyang ikatulong termino sa Kapitolyo. Ato sa iyang speech, usa sa mga nabungat sa gobernador ang priority projects ni ini sama sa paghuman sa Pragmatic Sports Center sa probinsya, pagbalin sa provincial jail ug uban pa. Kung makaya pa namo ang gitawag nato nga Pragmatic Sports Center among buhaton, i-let go na namo ang pagbalin sa Kapitolyo Probinsyal kay wala may yuta kay gikan unta sa 50 hectares nga gisaad sa USTP kaniadto nahimo na lang siya nga 5 hectares dili man nimo igo. But definitely we will transfer the provincial jail sa may lungsod sa Initaw sa gihatag nga 5 hektarya ni Mayor Gugoy Akain. Dungan usab sa pagpanumpa sa gobernador ang mga kaalyadong elected officials sa nagkadaiyang munisipyo ug syudad sa probinsya. Giauhag ni Governor Imano ang tanan, luyo sa managlahing partidong gigikanan aron mapatuman ang programa ug proyekto alang sa Misamis Oriental. What more can we do if we will help each other kung mag-usa ta para masilbisyuhan, matabangan ang atong tao sa lalawigan sa Misamis Oriental. Una ang maong oath-taking ceremony, mitambong pa sa usa ka santos nga misa ang mga opisyal. Samtang, karong adlaw usab, nanumpa ang elected officials ubos sa National Unity Party sa gym sa El Salvador City. Ang second-termer elected Mayor Edgar Lignes mututok sa mga programa sa edukasyon ug pagpalambo sa ilang palengke. Ang atong market, atong priority nga ang mga katawhan din na sa namayo sa atong location sa yuta, ato nang ibalhin para matagaan sila mga panimalay, then ang yuta atong magamit para sa atong market na to, no? Di kalipay usab niya ang sunod-sunod nga pagsulod sa mga investment sa syudad. Karon nga tuig, mga 5 ka daganang mo invest og mga planta din eh. Gani sa Bulisong na karong tuiga, karong bulana mo mutukod. Doon na kita yak mutukod, 4 ka planta ang mutukod karon.